Ang atong mga tricycle drivers ang usa sa mga tinuod nga bayani sa dakbayan. Gasubay sa mga pantrapikong pambalaod nun ug disiplinadong gatod kanato ulan man o init, ug ang ilang serbisyo ang usa sa mga hinungdan sa paglihok ug paglambo sa atong ekonomiya. Apan sa pag-renew pa lang sa ilang mga permits o franchise, kulang na og nanginahanglan sila og dakong tabang. Busa, paibsan ta ang kalisod sa mga tricycle drivers ug hatagan nato kasulbaran ang ilang mga problema. Pagaanon nato ang ilang mga balayronon, huwag tangon ang mga doble-doble nga mga rekisitos sama sa puro clearance, barangay clearance, police clearance, pagwagtang sa SS PhilHealth, 250 nga ID nga gina-issue, 3 pesos sa kada largada ug uban pa. Ang gusto nato nga unya puhon nga sa pag-renew nila sa ilang mga tricycle franchise, mamahimong sayon ra kini ug gaan para kanila. Mas sayon nga mga rekwisitos, dili langan og dugay, mas dali makabiyahe, mas dali makauli sa ilahang pamilya. Mas daghang suporta, nagapasabot nga mas daghang kita, mas maayong kinabuhi ug mas mauswagon nga lokal nga ekonomiya. Para sa driver kita, para sa kidapawan.